Mga boss, may hapon na sa inyo ha. Pait kayo ba sa hapon na dinhi kay wa man tay sudan karong hapon na. Tirada na to mamasulta. Ah. Oh, nakoy. Pasol. Akong higtan og bisi. Butangan na to og paon. Dara paon. Paon. Kini, paon. Oh my God! Wow! Masulta. Tara. Uyog ta guys. Ato sa itaan. Taud-tauran na to, gamay. Baga, diod-diod. Tara, tulad taon, kasi nakakubit na ta. Nagagumit. Nagagumit yung Marta. Tanawa, nagagumit. Ah! Impas! Gumit. Ikaw na to ni. Kaya ito na pong ibalik. Balik ito. Milabay ang usa ka oras. Tara, atong tibawon ang ikaduha na tong kitaan. Purok. Pastagan kaayo mga amigo, mga amiga. Impas, isodaan na ni Ron. Ano ni Ron, may kayo. Ubay sa kayo. Ubay sa do. Awa. Mga guys. Naawat ng kuha. Oh. Oh, ubay sad. Oh. Ha? Lalo na to, kaya namungingi. Medyo lang sakit siya. Pero okay na. Okay. Pagkakuman ato ng ityuhan. Kuha natin gimbis, kuha natin pinai. Kaya ato ng... Ba? Ini guys, wala kay kutsara guys. Anara kuko. Kukura kuko. Inamira ka sa yun. Muni mga ikod ako kayo, akong kubit. Kayo no. Kisiw. Mambak na. Oh. Pero. Yara guys, nakuha na itong video. Ato ang halwan. O pagkahuman guys, butang nga na itong asin. Para lami.
milabay ang usa ka oras. Og pagkahuman, ato na ning isugba. Sugba na to ni. Ano naman? Ito massage. Massage. Og pagkahuman, gikaguran og lubi. Pagkatapos, wala tayo salaan. Atong tirada. May mineral water. Sudah na sa mineral water. Tirada. Waon yun eh. Yan, ito. May butas yan. Tapos, lagyan nyo ng ganito. Yan yung magbuhat bukid sa una guys. Bunot ha, bunot. Wala nang mataginip. Yan. Ito na, ang ating improvise salaan. Ang kata ito ang napakasarap. Ito na guys ang pinagbabawal na tikik. Yan. Yan. Tapos nakikita niyo ba guys? Ha? Nakikita niyo ba yan? Ganyan lang kadali guys. Ang gawin nyo. Siyempre, ugasan itong bunodaan eh. Okay, ayos. Ito na, ito yung spradag, pwede na iluto. Ito na naman katapat niyan guys. At ito. Yan lang. Yan lang yan. Kung pagkahuman ito panirada, lunod na ito ang tanglad. Pagkahuman, lunod na ito ni. Isunod na ito no. Katunga lang. Bukan nagbalik sarap. Pagkahuman, dabdaban. Pagkahuman, dabdaban. Pagkahuman, dabdaban. Atong mulaton, hantod yung hubas. Pagubas sa primerong tuno, ilunod ang kaduhang tuno. Okay kayo. Okay, ito na guys. Dito sayag. Ato na dayo na unon.
Ug ang pinaka-importante sa tanan. Taran! Panagilid. Oy na amigo, hinganlan o pilo. Sa chicks killer kaayo, macho nga papito. Iyang mga discount. Alright guys, naluto na ang atong halmeni with lemon grass. Kani lemon grass, oh. Kani lemon, oh. Lemon grass. Kani haluan ni siya kung isa ra. Unya kay daghan man, halmeni with cocoa milk and lemon grass. Kainan na mga boss. Kainan na. Siyempre, don't forget to pray before you eat. Hallelujah. Amen. Yan. Gutom na ako mga katropa. Tara, kainan na. Delicious. Napakasarap mga idol. Sabi. Dalawang beses pinakuluan ng coconut milk. Tapos, nung lumabas na siya, nilagyan naman ulit ang sarap. Sarap. Ang bango ng limon. Ito. Ano sa palagay nyo gamit ito? Itong dahon ng niyog. Ito yan. Tingin nyo. Pagkatapos, ganito yan. Pagkikito mga guys, mga boss. Ayun. Hanggang sa muli natin pagkikila. Hanggang sa muli natin pagkikita. Alam. What?